Asa naman si Biti o si Claire? Uy, dugay man kaayo. Maria, kinsa man na imong gisilip-silip diha? Ma? Katong barkada nimong laagan imong gipaabot? Sulod kay matulog. Mama, uy. Naglaag ka balong naglain ang panahon? Magdalit na kay nagpaabot ako si Maria sa tuwaron. Tulog na diha, Maria. Lagi, ma. Ayo! Maria! Si Claire man ron. Maria! Maria! Hinaya lang yung Tio Biti kaya basig na asin ang Marilyn ba? Ma, pwede ko mo inom og tubig ka jud, ma? Sige, inom dito tubig. Balik na yun, ha? Oo, ma. Wala ka siguro si Maria, Claire. Tara, Biti, mamuli ka lang to. Tara. Claire, Biti, kasang ato? Maria? Hinaya niyong tingog. Tinabi ka si Mama. Ipatulog biyak ko. Pagdula, tara, sige naman kay Mama. Hinaya na natin. Sige, ayun na. Nanay, tatay, gusto ko dinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin mo. Ang magkamali ay kukurutin ko ng 1, 2, 1, 2, 3. Saba man? Uy, wala diri si Maria? Nagdula na po niya ay. Nanay, tatay, gusto ko dinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay kukurutin ko ng 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ate, kraday ko ninyo inom kag tubig, ha? Karon ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, Maria! 6, 7, 8. Ano nagdula naman ka diha? Di ba gipatulog ka? Dili man ko katulgon ma. Magbula lang gud mi ma, dire lang bitaw mi. Among duha, dili kayo mo manulong og dula ni Maria. Panguli mo. Para mi diri nagdula nang, di mami mga tuglayo. Gani lang. Mga tarungan pa oh. Panguli mo. Pagdula lang gud mi diri ma, dili man kumulaag ma. Gahi jud kag ulo ha. Kamong duha panguli mo ganahin mo natakdan si Maria. Ang duha ha, panguli mo, ganahan mo na si Maria sa inyo. Sumay-sumay pa ko karon mo.